Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagahatag nagtukusog kadasig kalig-on og labaw sa tanan. Sa iyang pag-atiman og pag-amuma ug pagtagbo sa unsa may atong gikinahanglan. Dalaygon ang Dios nga naghatag natog kaluoy, kalipay, kalinaw og padayon niya gipasinati ang iyang grasya nga nagiya kanato, nga naghatag nato kadaugan o kalampusan sa pagkinabuhing matarong balaan siyang atupangan. Dili mausap ang sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios, mga kaigsuonan, magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom. Niana usab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo, sa pagpaminaw kanimo, sa pagpasidungog sa imong buhing ngalan, sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o pag-amuma kanamo. Bisan pa o Dios sa amo ang hunahunag kasing-kasing padayon imong gigiyahan sa imong mga pulong. Imong gitudloan ang matag-usa namo kakinabuhi kung unsaon ka namo pag-alagad, kung unsaon namong pagkinabuhi nga takos angayan sa pag-atubang kanimo. Amahan Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa walay huno nimong pag-atiman o paghatag nimo kanamo kadaugan. Nagmadaugon kami tungod sa imong panabang. Amahan, wala mi mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami sa imohang mga tabang. Nanginahanglan kami sa imong pag-atiman, sa imong paggiya, sa imong paghari, pagpangulo kanamo. Diliid kami Ginoo magmalampuson ug magmadaugon kung wala ka nga mogiya kanamo. Among gipangayo kanimo nga mapuno kami kanunay sa imong mga mensahe ug mapuno kami sa kanunay sa balang espiritu nga mo'y magalig-on kanamo, magagiya kanamo. Ug sa amo karong panag-uban i-bless na usab kami. Una na usab kami amahan sa imong mga pulong. Kung doon na may nakaulang, nakababag, pasayloa o Dios ang matag-usa namo kakinabuhi. Pasayloa o Dios ang unsa may mga kalapasan, kasaypanan nga nahimo sa matag-usa namo kakinabuhi sa imong atubangan. Hinluoy Ginoo ang among una kasing-kasing nga mahimong matinahuron, mahadlokon og labos sa tanan. Na ay pagkamapaubsan ng pagkamapailubon sa tanang panahon. Salamat o Dios nga ang kalipay, kalinaw ug ang katagbawan padayon nimong ipahari sa matag-usa aron kami malipayon nga magulat sa imong pagbalik. Amahan Dios sa makagagahom. Amo kang pasalamatan sa paghatag na usab kadaugan ug mga pulog mensahe nga gikinahanglan ng makatunan. Pasabta kami o Dios sa imong mga pulong. Pasabta kami sa imong mga mensahe. Sa among panag-uban karon adunay pinasayng pabor ug mga panalangin nga among maangkog mabatunan diin matagbo na usab ang among mga gikinahanglan sa among pagbuyo pag-alagad kanimo. I declare blessing Ginoo sa matag-usa nga nagasunod sa imong mga pulong, nagadawat sa imong mga mensahe dunay pinasayng pabor panalangin kusog kadasi kalig-on nga mabatunan. Amahan, dalaygon ka nga Dios nga magatagbo ug magatuban, magaproteksyon sa ako mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing-laing mga kanasuran sa tibok kalibutan. Ubanay sila Ginoo, tagbo o Dios ang ilang mga panginhanglan. Ubanay o Dios ang ilahang mga pamilya, ilahang mga kabataan. Padahin ka o Dios magatagbo, magaproteksyon, ilayo sila sa mga katalagman, mga disgrasya, mga kadautan imong ilayo o Dios sa imong katawhan ug tabuni sila sa imong gahom ug ang imong hamili dugo nga magaproteksyon sa ilang kinabuhi. Padala usab ang imong gamahanang mga anghel magabatiman ug magatudlo Ginoo sa imong mga pulong adto kanila. I declare blessing nga magmalampuson madaogon usab kami. Dinhi mo kaming matinud-anon nga mapailubog mapabsanon sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Wala gyud mi mahimo kung wala ka. Dili kami magmadaogon kung wala ang imong tabang. Busa o Dios ang amo ang paglao maong pagdangob kanimo. Uban sa kinasing-kasing Ginoo nga pagtuo pagsalig sa imong mga saad.
nagasalig nagatuo kami sa imong mga pulong. Busa dawata o Dios ang among mga pagdahig pagpasalamat kanimo. Niausab kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo sa mga pulong nga imong gibilin kanamo sa matag hugna o Dios, sa matag kapitulo, sa matag libro Ginoo. Salamat Lord nga imong kami gipasabot o gidasi gilig-on. Dalaygon ka nga Dios nga among kilagaran, among gihalad ang among kinabuhi diha kanimo o Dios, diha sa pagpaminaw o pagpaambit sa mga pulong mensahe nga gikan kanimo nga mo'y gikinahanglan sa patagusa kanamo sa among pagpuyo sa kalibutan. I declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. May buntag maayo nga pakig-uban, dalaygon ang Dios sa matagusan nato ka kinabuhi. Ug sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, atong awitan og ato ang daygon ang atong buhi nga Dios sa dili patamo adto sa mga pulong sa Ginoo diha sa gipadayag. Sukat pa kani ato iuban na mo ko. Sukat pa kani ato iatima mo ko. Bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalistanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong nagandasi, nagaligo sa pagtuko. Sukat pa kani ato ating sukat pa kani ato ioban na mo ako. Bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalistanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, mahunong mong nagdasi, nagaligon sa pagtuko. Ang ayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gumamo kanon ay giyong aunongon. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alat ko. Ang ayang kang daygon sa tanang panahon,
buhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, duwata ang mga halad ko. O Jesus, duwata ang mga halad ko. Yes, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Inod kayo mga mensahe sa awit mga kaigsunan nga sikat pa kaniadto hangtod karon kita giatiman sa Dios, gitagbo sa Ginoo. O wala ta niya pasagdi, wala gyud ta niya talikdi. Una nga dili gyud nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig o paghimog mga pagpasalamat, pagdaig sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan. O dugang pag mga awit mga kaigsunan sa dili pagita mo adtos mga pulong sa Ginoo nga ato karong hisgutan. Makapahulay. Nabuhita Nunay nag-atiman Dinhi sa kalibutan Kita gibantaya Bisan sa kalistanan Bisan sa katalangman Ikaw o ako nakalaban. Ang kinabuhita Dunay nag-atiman Dinhi sa kalibutan Kita gibantayan Bisan sa kalisdanan Bisan sa katalagman Ikaw ug ako nakalaban Walay laing magbalantay Giatiman pagyud kita kanunay Ka Jesus Ikaw ako makapahulay Ka Jesus Ikaw ako makapahulay Ayaw usigin Ayaw gyud sayangin Ang nagsakripisyo Nga ikaw mabago Ka ikaw gigiyahan O gitudloan Karon makapuyo sa kalaitan Walay laing magbalantay Giatiman pagyud kita kanunay Ka Jesus Ikaw ako makapahulay Ka Jesus Ikaw ako makapahulay Usa padayon ta Sa pag-alagad niya Diha sa pagsimba Magayo sa kita Dili na to kalimtan Magtinabangay kitang tanan Buhat nga maayo kita gantihan Walay laing
kaming magbalantay. Giati man pagyud kita kanunay, Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Diha kang Hesus mga kaigsuonan, makapahulay gyud ta diha sa ato ang Ginoo. Og aron kita makapahulay, dili gyud nato kalimtan ang iyang mga pamaagi. Aron makapahulay kita, mo duol gyud ta sa Ginoo. Mudangop ta niya nga kinasingkasing gayod. Mudangop ta nga puno sa pagpasalamat, puno sa mga pagdaig, pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Maayo nga buntag no, maayo nga pakig-uban sa tanan. Karon sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan sa Pizza by the City sa bulan sa Mayo tuig 2025. Sugod karon mga kaigsuonan akong ibaybalo nga wala usay mga music o sounds nga i-request nga pinaagi sa MP3 or MP4 or sa gitawag YouTube. Ato ang giusob sud sa 30 ka adlaw kung ato ning tan-awon monitoron ang ato ang Facebook page. O ang ato ang buhaton maura gyud ang pagpaminaw sa mga awit magkalangit pinaagi sa gitara. O naay may mga request nga mga awit nga dili nako kayang magitara, dili nako matagaan og pagtagad. Sud lang sa 30 kaadlaw. Pero kung unsay resulta sa ato ang Facebook account, ato ning tan-awon lang sud sa 30 kaadlaw. O unsay mga improvement ni ining mao nga page para pod maka mahimong instrumento para makapadayon diha sa ato ang pagsangyaw sa kahanginan uban sa ato ang mga FM station nga nag-hook up sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Og sa tanan nga mga listeners, mga viewers, maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban. Sa pagkakaron, ako lang yung ipahibalo nga wala gyud usa tay mga background lamang, mga background nga music o sonata. Og ato ra gyud nga tinghaon nga ang unsa may inyohang mga unsay mga kanang kanta nga inyohang ipaabot diri nga kaya nako nga gitarahon ato nang gitarahon, no? Unya salamat sa Ginoo sa iyahang paghatag kadaugan o kadasig ug pagdasig sa matag usa. Din atong i-share gyud ang pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Dios mao ni mo manalipod og mao ni mag-uban nato mga kaigsunan magmadaogon gayud kita. Magmalampuson gayud kita sa ato ang pagpangalagad ug magmadaogon kita sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Nya importante kayo nga magmadaogon ta kay diha sa ato ang kadaugan nga atong naangkon diha sa Ginoo dunay mga saad ang Ginoo. O kanang 7 ka klaseng simbahan diha sa gipadayag mga igsoon usa na mga 7 na ka klaseng espiritu o kinaiya sa tao nga naa sa kinabuhi sa tanang tao karon nga imong magkaplagan ibin sa ato ang kaugalingon kita makakita sa ato ang kaugalingon niining mga klaseng kinaiya diha sa 7 ka simbahan o mismo kita makakita sa atong kakulangon unsay gikinahanglan naa gayod ang mensahe sa Dios kung unsay gikinahanglan nato gitudloan ta unsaon pagtan-aw unsaon pag-examine dili lamang sa ato ang isikataw kundi sa ato gyud mismo kaugalingon kay mas maayo nga maatiman nato atong kaugalingon kaysa atimanon nato ang dili nato kaugalingon unya ang atong kaugalingon atong napasagdan.
Og una gyud sa tanan ato ang tagsatag sa kaugalingon ang atong pamilya di man na kaluwas sa ato ang kaugalingon, ang imuhang bana, ang imong asawa, ang imuhang mga anak. Lamang mahimo ng instrumento aron magpadayon ka diha sa kaluwasan. Pero kung naa na gyud ang Ginoo sa imong kinabuhi ug naa nang balang espiritu sa imong kinabuhi, kabalo na magyud ka, gitudloan na magyud ta kung unsay mga pamaagi gani sa atong panag-uban diri sa ato nga programa mga kaigsuonan kanunay tanggi pahinumduman sa Dios sa mga pamaagi ug mga tambag sa Ginoo aron kita magmadaogon magmalahotayon sa unahan sa atong pagpangalagad. Unya diha lang sa pito ka klaseng espiritu pito ka klaseng kinaiya o pito ka klaseng batasan sa Kristohanon, moingon gyud ko nga ikaw mismo makapanamin ani ini kung asa dapit sa pito ka klaseng simbahan ang imuhang kahimtang karon sa pagkakristohanon. So before ta mo proceed mga kaigsonan sa ikalima ka simbahan nga gisgutan diha sa gipadayag, ato sang i-review mga kaigsonan sa makadiyot ang mga mensahe sa Dios sa gikan sa unang simbahan hangtod na sa ikaupat ka simbahan. Diin atong hisgutan ang Epeso, ang Esmirna, ang Pergamo mga kaigsuonan ug ang Tiatira. So atong hinumduman mga kaigsuonan para ato gyung mapanaminan kining mga klase nga simbahan. Kung asa ta dapit nahisama para masayod po ta kung unsay mensahe sa Dios. Ug tan-awa karon ang imuhang kahimtang kondisyon sa imuhang pagkakristohanon para sa ingon makabantay ka ug masayod sad ka kung unsay imuhang angay buhaton aron ka magmadaogon. Kay importante gyud ang magmadaogon gyud. Kay kung dili magmadaogon, ang pangutana ana ang pito ka klaseng simbahan nga dili magmadaogon makasulod bag langit. Kung imo na siyang tun-an, di gyud makasulod og langit. Mao bitaw nang dunay minsay ang Dios, dunay tambag ang Dios. Og gideklara gyud diha ang modaog makadawat ani, ang makadaog pasudlon niini. Katurag yung modaog. Unya aron magmadaogon dunay mensahe ang Dios. Diha sa Epeso mga kaigsuonan, tan-aw nato ron atong kaugalingon. Ibin ako nga magbasa ani mga kaigsuonan, makabantay ko kung asa dapit ang ako ang kaugalingon. Dili lang tamupod suginlan kung asa ko dapit sa pito ka simbahan. Og ayaw sad ang kuna ngadtos imong isigataw nga ikaw ni unya moingon po ka nga siya ni kay never man tang makatugkad gyud sa atong kinabuhi. Pwede ta raw maka-evaluate sa atong kaugalingon, how about ugma? Mao na nga pwede ta nga inani ang ato ang kinabuhi karon or gitawag tag naabataron sa Pergamo o kaha naabakaron sa gitawag nga Tiatira, no? O Esmirna. Kung naa ka diha, pasalamati ang Dios. Ayaw gyud i-kumpara ni sa uban. Pwede kang tan-awon sa uban pero ayaw gyud ipatan-aw ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Kay dili gyud ka examine ang imong kaugalingon ang uban sa imong kaugalingon. Never ka examine sila sa imong kaugalingon. Sa kana bitawng sa huna-huna og sa kuan kanang kasing-kasing. Dili gyud ka examine ang atong isig katao. Muna nga dili ta ka ingon nga ay susiha ko ang makaingon lang ta dito sa atong Ginoo nga Lord susiha ko. Dili ta ka ingon nga susiha ako na unang kasing-kasing ato sa atong isig katao. Kay dili gyud na sila katugkad. Atong hinumduman mga kaigsuonan ang simbahan sa Epeso, diha giklaro nga na sila'y mga bulhaton. Gisugdan na nila ang pagpangalagad sa Dios, pinaagi sa ilang mga buhat og makita usab nato diha ang kakugi og naapod kanila ang pailob. Lamang ang ilahang pagpangalagad mga kaigsuonan mayra sa sugod. Dasig kaayo pero sa diha nga miabot ang mga kalisdanan og miabot ang mga gitawag siguro nga mga trial sa ilahang pagpangalagad sa Ginoo. Nagpadayon sa gyapon sila sa buhat.
ko gipailob og maunay mensahe sa Ginoo. Pero ang usas mga gihisgutan diha nga pagsaway sa Dios, nalimot sila sa unang gugma. Ani ato naman tong gihisgutan ang kahimtang sa mga tao nga naagyod sa unang gugma. Kadong malipay silang magbasag Biblia, uhaw kanunay sila sa pulong sa Dios, o niya malipay sila kung makadungog gwali, dili sila masakitan. Pero kung wala na sila kalipay sa pagbasag, wala na sila kalipay sa pagpaminaw, usa sa mga sign na nga nagkahupas na ang ilahang unang gugma, o kumbaga wala na magkinabuhi sa unang gugma. Unya mo nay tan-awa karon sa imong kaugalingon, kalipay pa ba nimo ang pagpaminaw sa mga pulong sa Dios? Hinumduman nato ang pulong sa Dios, dili gyud na mo uyon nato. Dili gyud na mo uyon. O dili ka makakita diha nga uyonan ka. O di ka kakita sa pulong sa Dios nga ang Ginoo mo ingon nga sundon ti ka. Ang pulong sa Dios mo ingon gyud nga sunda ko ninyo. Dili kay kita mo'y maguna, si Jesus may magsunod. Dapat kita'y mo sunod ni Jesus. Siya gyud ang ato ang pangulo, siya gyud ang atong head, ulo sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So kung naa na gani tay kana bitang masuko na ganita kung walihan sa pulong sa Dios. Tima niya, ang pulong sa Dios di yun na mo yun sa tao. Kini giklaro yun na diha sa Biblia nga ang pulong sa Dios musaway, muribyok, ug ang ikatulo mutudlo yun na unsaon pagkinabuhing matarong. Tudloan gyud ka. O niya kung sa imong pagkakristohanon karon malipay ka nga makadungog aning mga pulonga, makabati ka sa pulong sa Ginoo, malipay ka. Buti pasabot naa ka sa unang gugma, nagkinabuhi gyapon ka sa unang gugma. Pero kung wala na nimo ang unang gugma, natural makita nimo sa imong kaugalingon nga di nakaganahan kay imo ampo, dili nakaganahan mo basag Biblia. Kumbaga ang imong pagampo, ang imuha nga pagbasa sa Biblia, mura na og tempo-tempo na lang, inana na lang. Unya ang tambag dinhi mga kaigsonan nga kinahanglan hinumduman nimo ang panahon nga diin ka nagsugod sa pagpangalagad, o diin nagsugod ang unang gugma, diin nagsugod ka sa paghinulsol. Balik-baliki ang panahon nga diin ka nakabaton sa unang gugmas Ginoo nga grabe ang imong kalipay sa dihang makadungog ka, unya malipay ka makakitagag simbahan. Kung sa imuhang pagbati na anak ka ni mga simbahan, unya makakita ka, unya ang imuha makakita kag laing simbahan, unya imong pagbati mga kigsonan, mura ka og kana bitang mas ma-allergy noon ka. Maingon dayon ka nga lahi man na sila, mura ba og kanang gihukman dayon nimo. Wala na kay gugma ana. Kay ang tinuod nga unang gugma mga kigsuonan, willing kang kana bitang kalipay nimo ang pag-search, kalipay nimo ang pagpakigsayon. Og magpadayon ka sa unang gugma, ang taang saad sa Dios mga kigsuonan, mo nay giingon nga pakanon ka sa kahoy nga naa sa paraiso. Buti pasabot makasulod gyapon ka sa langit kung magmadaogon ka. Pero kung magpabilin kang magkinabuhi nga wala na sa unang gugma, ang mahitabo mong ana, sama ka sa mga tao nga nangalagad apan wala na di ay relasyon sa Dios. Nagsimba apan wala na di ay relasyon sa Ginoo. So sayang, kawang ang sakripisyo. Nya dili man na tan-awon ang sakripisyo para dawaton ang imuhang bugnaw nga kasing-kasing. Dili man na basihan ang imuhang kahago para dawaton ang imuhang nagkaawp nga pagtuo. Importante balanse. Kung tinuod kang nagsakripisyo, dapat kalipay nimo. Dili maayo nga nagsakripisyo ka nga napugos lang ka, kay dili gyud na dawaton sa Ginoo. So munay angay natong hinumduman sa mga 7 ka klaseng simbahan. Ikaduha kining gitawag simbahan sa Esmirna. Ang simbahan sa Esmirna atong hinumduman mga kaigsonan nga ang Ginoo nakakita o nasayod gyud sa matag tao.
Nakitaan sa Ginoo ang matag hunahuna kasing-kasing sa tao kung naaba say pagkamapailubon, pagkamapobsanon sa ihang pag-alagad ngadto sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Sa Esmirna mga kaigsunan atong hinumduman nga wala kay makit-an diha nga gisaway sa Dios ang mga Esmirna. Kung ang imong kinabuhi mga kaigsunan mapailubon kaayo ka, unya bisan kung kabus ka, walang wala ka, wala kay talento, wala kay kumbaga speaking about sa mga talent sa music, wala ka, yabag ka, yabag ang imong tingog, sintunaw ang imong tingog, zero gyud, zero balance gyud tanan about sa paningog, o kaha wala kay hiyas bisan gani sa pagtugtog, zero balance gyapon. Pero naagyapon kay pagkamapailobon mga kaigsunan ko sa Ginoo. Kumbaga naagyapon kay pagkamapabsanon, nagpabilin gyapon ka nga kanang matinud-anon sa mga buluhaton sa Ginoo, labi na sa pamaagi sa Ginoo. Speaking about sa paghatag para sa Ginoo, speaking about sa paghimo sa mga pamaagi sa Ginoo. Atong hinumduman kung unsay atong gibuhat, klaro kayo ang gipakita sa Biblia, mao gyud ay atong madawat. Ato gyud ang anihon. Dili man diha-diha dayon ang uban nga mga resulta, pero hinumdumi walay buhat nato nga walay resulta. Doon na gyud na say resulta. Muna nga usas mga kuang gyud diha, usas mga kay wala man kay mga klaro nga pagsaway diha sa Esmirna. Usas mga tambag diha nga sa panahon nga adunay mga pagsulay, mga kalisod, mga paglutos, pagbugal-bugal, ang gipakita din diha sa maong simbahan, dili ta dapat mahadlok, dili ka dapat maluya. Ayaw gayod panalaw, kumbaga. Hinoon ang dasig sa Ginoo, ipadayon ang imong pagkamatinud-anon hangtod sa kamatayon. Unya hatagan dayon ka sa Ginoo kadaugan, dili ka maunsa, dili ka madaot, unya tagaan pagyud kag kinabuhing ikaduhang ikaduhang kinabuhi, dili madaot gyud, dili ka maimperno kumbaga. Monay angay nato nga hinumduman, yes, sa atong kinabuhi mga kaigsunan, ang Biblia nagtambag nga or nagpahibalo no nga bali-balihon tas mga pagsulay. Balik-balikan tas mga pagsulay, kumbaga. Kung nanagani kas mga pagsulay, ayaw gyud kalimot sa pagpaduol sa Ginoo. Likay ang mga tao nga modala hinuon didto sa panulay. Hinuon pakig-uban sa mga tao nga mutabang nimo pagpalayo sa panulay. Kinsa man ang iangay nimuhang duulan aron malig-on ka, mga taong seryoso sa pagpangalagad, mga tao nga tinud-anay nga nangalagad. Unya naamang ka sa trabaho, naamang ka sa gawa sa nasod, paningkamuti nga ang mga imong ikauban sa imong pagpangalagad sa Dios, like ang imuhang kuhaanan sa imuhang kadasig, kahibalo, kaalam sa pulong sa Dios, pinaagi sa social media like sa atong live. Akong ika-advise mao ni, pilia ang mga magwawali nga nagwali sa pulong sa Dios diha sa social media, sa mga Facebook live, sa mga upload sa mga Facebook, pili agyod kay dili tanan nga mga magwawali seryoso. Ang uban tungod kay lahi ang ilahang panabot sa mga mensahe about grasya, imong makit-an nga lousy kayo sila sa ilang pagpangalagad. Maayo kayo sa theory, pero about sa gitawag practical, actual nga pagkinabuhi, zero balance. Like sa mga nag-eskwela, example, nag-eskwela ka og mekaniko, automotive, bisag pila pa ka bulan, pila pa ka katuig nga nag-eskwela sa automotive, mekaniko ka kumbaga, unya mayra ka sa theory, how about in practical? Kay daghan man kaayo sa aktual nga dili di ay kapaandar, mas mudako hinuog daot kung siya mo'y paayohon. So unsa may kapuslanan sa iyang pagka-mekaniko. Muna nga importante nga imong tan-awon gyud ang mga tao nga nagwali nga mahimo gyung nindot nga sumbanan. Bantay ang mga tao, ibin gani ang mga simbahan, panidi ang mga simbahan. Responsibilidad o katungdanan nimo ang pagpaniid sa mga doktrina sa mga simbahan. Unya
ikaduhasad ka ng ilang ang mga application, ilang pag-apply, pag-aplikar sa mga pulong sa Dios. Kay daghan man kaayo mga simbahan nga nindot kay mga mensahe pero nagpuyo-puyo ra, naglibin-libin lang, no? O niya ang uban diha nanghabit pagyod. Ang uban diha na pagbibisyo. O niya ang pangutana ana, malangit ba na sila? Ang Biblia kung atong patubagon kay maora man gyud motubag ang pulong sa Dios. Wa gyoy luna sa langit ang mga tao nga nagtuo nga nagkinabuhi sama ni anang mga buhata. Kay walay bisan unsang hugaw nga tao or nagkinabuhi diha sa sala nga pasudlon didto. Giklaro gyud na sa libro sa Kipadayag nga walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa bag-ong langit, bag-ong yuta. Wala nga aron dili ka mahiapil, dili ka makakaton, idistansya ang imong kaugalingon. Imong ilayo ang imong kaugalingon sa mga tao nga nagkinabuhi sa sala. Unya timan ang mga tao nga nagkinabuhi sa sala, lisod kay na nimo silang walihan. Kay kung imo na silang walihan sa pulong sa Dios, dili na sila madinawaton. Ang resulta ana ikaw pa'y kana bitawng ikaw pa'y sa tawag dumdan, ikaw pa'y dumtan. Ang pulong pagdumot mga kigsuonan, kumbaga dili na sila malipay kung makitaan kanila. Dili na sila horag mapukaw ang ilang kasuko, mapukaw ang ilang kalagot, labi na kung magsulti na kas pulong sa Dios. Kung magsulti ka mahitungod sa pulong sa Dios, unya uyona nato sila, wala ka magsulti sa pulong sa Dios. Nagsulti lang ka sa pulong nila. O dili na makatabang, useless lang gyapon ang tanan. So ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, kabalo mo unsay gibuhat ni Ginoong Hesukristo? Yes, ang iyang pamilya dito sa Nazaret, timanin ninyo niha, ang iyang pamilya dito sa Nazaret, iyang giwalihan. Siyempre giwalihan gyud ni Ginoong Hesus before siya miadto sa Galilea. Kung imong lantawon mga kaigsuonan ang iyang history, from the start nga si Jesus nagministry dito gyud sa Nazaret. Sa Nazaret mga kaigsuonan, diin mao ang iyang lugar nga iyang nadak-an, diha siya nagtubo, hangtod nagsugod siya sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Wala siya dawata dito. Ang uban maingon, nganong mangminaw man ka nga anak raman nagpanday, maura man na si Jose. Anak raman na ni Jose. Katong panday, anak raman na ni Maria, na anagod tay Jewes nga kuan pagtulunan. So nganong mudawat man ta. So diha pa lang sa Nazaret gilutos o kanang wala gyud dawata si Hesus sa iyang dapit. So sa may iyang gibuhat nga atong makita nga maupoy atong buhaton kay ang giingon ni Ginoong Hesus, sunod nako. Ang iyang gibuhat mga kigsunan, wala siya mag-antos diha sa Nazaret. Wala siya magpabilin didto. Miadto siya sa Galilea ug didto niya gipadayon ang pagsangyaw sa maayong balita. Ug didto ning dawat ang mga tao sa pulong sa Dios. Before niya padayon, miadto siya sa Jordan aron pagtuman sa sugo sa Dios. Mao ang pagpabunyag. Alang nato nga nagkapabunyag na unya na ay mga lugar dapit nga dili gyud mo dawat ang mga tao sa pulong sa Dios. Ayaw pag-agad nila. O kaha kung imong pamilya sama sa gipakita sa kahimtan ni Ginoong Hesus. So ayaw pagpabilin diha. Pangitag mga lugar diin, dunay mga taong modawat sa pulong sa Ginoo. Kay kung dunay mga taong modawat sa pulong sa Dios, automatic dawaton kanila. Kalipay nila nga mobisita ka, kalipay nila kung magwali na ka. Kalipay nila ang paminaw sa pulong sa Dios. Kumbaga, blessing ka para nila. At imanon ka. Buti pasabot mga kaigsunan kung nakabantay ka sa ministry nga gipakita ni Ginoong Hesus, dapat mauna po'y atong buhaton. Ayaw pag-ungot sa mga taong dili mahinulsulon. Ayaw pag-antos nila. Daghan pa kayong mga tao nga angay antoson. Angay nagkinahanglan sa imong mga sakripisyo, nagkinahanglan sa imong pag-antos. Muna nga, ang imong buhaton, ihatag ang imong panahon, ang imong tingog,
ang imong kusog ngadto sa mga tao nga uhaw sa pulong sa Ginoo. Naa pa kay ganting madawat ana. Kay sa mga taong kahig ulo, mamatay ra na sila nga di gyud na sila modawat. Kung dili sila modawat, unsa may ganting imong madawat? Pero wala magpasabot nga undangan nimo sila sa pag-ampo. Lamang ayaw ipadayon ang pagsulti sa pulong sa Ginoo. Og ayaw pod ipadayon nga nagsulti kunuhay ka sa pulong sa Dios, pero ang nahitabo uyonan rin mo sila. Dili pod malipay ang Dios ni ana. Ang importante mo ni sa Ezekiel, dunay pasidaan ang Ginoo. Nga kung dili nimo sultihan kining mga tawhana sa ilang sala, ikaw mo'y paninglan. Pero kung sultihan nimo sila, pero wala gyapon sila maghinulsol, wala gyapon sila madinawaton, dili na ka paninglan sa Dios. Sila na'y silutan. Mao na nga, kung imong lantawon sa libro sa Josue, si Josue nakahukom gyud nga nakabantay siya pila ka tuig na siyang nagsugod sa pagdumala puli kang Moses. Pero iyang nakita ang mga tao nga sa iyang mga sakripisyo, mga kaigsuonan, ang mga tao nagpabilin ra gyapong nagsimbag, nagyukbog mga Dios-Dios, gahay ra gyapong ulo. Kung imong lantawon sa katapusan nga kapitulo sa libro ni Josue, katapusan ba na? Ato ng tan-awon mga kaigsuonan. Josue, katapusang libro, no? Katapusang libro gyud. Katapusang kapitulo. Sorry, katapusang kapitulo. 24:15. Imong makit-an diha nga gipahukom ni Josue ang mga tao. Unya iyang gipaabot ngadto sa mga tao yang desisyon. Dapat mo desisyon ka. Wala magpasabot nga ang lugar nga imong biyahan kung naa kay responsibilidad sa pag-atiman sa pagkaon, pag-atiman sa ilahang panginahanglan, wala na magpasabot nga imo na silang pasagdan. Ayaw hikawi sa imong responsibilidad kung para, for example, pamilya nimo sila. Lamang, speaking about pagwali sa pulong sa Dios, ayaw na pagwali. Hulata nga, muingon silang mudawat na sila sa pulong sa Ginoo. Pero ayaw pod ipadayon nga muwali ka, nga muyon-uyon ra pog kanila og dili nimo hisgutan ang pulong sa Dios kay ikaw mo'y paninglan ana. For example, ang ilahang problema, bisyo. Unya masuko sila kung walihan og bisyo. Unya moingon kang dili lang usa nako bisyo ang ako ang iwali. Gugma lang usa. Gugma lang usa akong iwali. Dili na mensahe sa Dios kay ngano man ang mensahe sa Dios makaigo na sa ilahang gikinahanglan. Like example, kung muadto ka sa doktor, ang imong sakit almoranas, nya moingon ang doktor nga kuhaon ko ng imong almoranas, nya moingon po ka nga ayaw dok, sakit kana rang lain, mooy tambali. Unsa may kuan sa doktor, tubag sa doktor? Papirmahon kag Weber. Kay lupig pay ikaw mo'y doktor. Now, sa simple nga pagkaistorya, dili gusto ang Dios nga magpatambal ka nga ang sakit nimo dili maigo sa pulong sa Ginoo. Kung moingon ka nga moingon ang doktor, sige, kanilang usa mo oy kuan, kaning tumara. Kanang di man dagoy nimo paoperahan ning mong almoranas. Kana lang kanila tumara. Dayatab lang sa dayatab. Di gyud na mahitabo inana ang doktor. Murag makaingon kong likoy ra pod kay doktor nga inaana siya sa usa ka pasyente. Nga uyon-uyonan ra ni ang pasyente. Muna nga para strong ka nga pag-alagad, barugi ang mensahe sa Dios. Pangitag mga dapit nga naay mga taong uhaw sa pulong sa Ginoo. Bisag usa ra mo'y atiman na. Kanang usa ka tawo nga imong atimanon, balik-balikan nimo unya i-build nimo ang imong relasyon ngadto niya. Lipay na kay ang Dios nga magtan-aw nimo ana. Kaysa mag-atiman ka kunuhay sa mga taong kahig-ulo unya kasilagan pa ka, dumtan pa ka, masakitan ang Ginoo. Magool ang Ginoo ug dili na maoy makatabang aron panalanginan ka. Hamo na nga usa ni sa tambag sa mga
kinabuhi sa mga Kristohanon sama sa Esmirna. Hinumdumi ang gikinahanglan aron magpabilin kang mapailubon, aron kang mapabiling mainantuson o baka mapaubsanon. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong makapawagtang sa imong pailob. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga tao nga makapahurot sa imuhang pagpaubos. Mao na nga ko ang nakatunan. Ug tungod kay ako mang nakatunan, na ako'y prinsipyo nga dili gyud kong mo atiman sa mga taong gahig ulo. Kay wala man ko anay kana bitawng wala ko'y ganti, kumbaga. Mga tao nga gahi kay ulo. Unsa may gibuhat sa Dios sa Old Testament sa mga taong mga gahig ulo. Mao na nga dili na to isakripisyo ang ato ang panahon, ang ato ang gasa sa mga taong gahig ulo para masulti ug masangyaw nato ang pulong sa Ginoo. Ang atong buhaton mao ang pagdala kanila diha sa mga pag-ampo kaysa magdala ta sa pulong sa Ginoo nga mas mukos lang og kanang kagubot. Nya di man na pwede nimo nga magwali lang ka sa pulong sa Dios kunuhay nga dili para nila. Unsa may kapuslanan kung magwali ka sa pulong sa Dios nga dili para nila? For example, nagkabit-kabit sila. Unya ang imuhang iwali, gugma ang Dios, maluluyon ang Dios. Amo gare na sila. Dili na para nila kanang maong mensahe. Kinahanglan gyud kung magpatambal tas doktor, kinahanglan ikaw nga nagpatambal, kitang nagpatambal, kinahanglan mo pili gyud tag doktor nga makaigo sa atong balatian. Kay kung magpatambal lang ta nga di kaagi sa atong balatian, ay na lang. Unya, timan dili pod mo tambal ang doktor, bisag unsa pa na ka maayo, bisag unsa pa na ka bright nga doktor, di na mo tambal kung di ka mo duol. Muna nga, ikaw nga alagad sa Dios, ikaw nga, kita nga nangalagad sa Dios, ang ato ang atimanon, katong mo duol, dili mo duol, buti pasabot, dili madinawaton. Sa Pergamo mga kaigsonan, imong atong mahinumduman nga naay mensahe ang Dios. Yes, sa bisan nakaagi silang kalisod, no? Bisan nakaagi sama ra gyapon sa Esmirna ang Pergamo. Naama na yung mga kalisdanan apan nagpabilin sila sa ilang pagka matinud-anon sa pag-alagad sa Dios. Lamang dunay mga kalahian sa Pergamo o sa Esmirna. Kay dunay mga tao diha sa Pergamo nga nagsunod sa pagtulon-an ni Balaam o nagsunod sa pagtulon-an sa Nicolaitan o Nicolaitans, no? Mga salawayon nga mga buhat, pagpamista o kanang pakigilawas naragyapon. So dunay mga simbahan nga inanagkahimtang. Buti pasabot kinsa man ang mga simbahan, kita ang templo, kita ang mga tao. So dunay mga tao, mga kaigsunan nga inana gyud og kanang kinaiya or kanang prinsipyo. Nagtuo sila Ginoo pero nagpabilin ra gyapon nga gahig ulo. So unsa may tambag sa Ginoo? Paghinulsol. Unya ang word nga paghinulsol mao na gikinahanglan sa mga tao nga dunay mga bisyo. Mao nay ilhang tambal kanang word nga paghinulsol. So diha ta dapat muwali nila. Pero kung dili na sila mo dawat sa pulong sa Dios, masuko na sila kung walihan og pulong paghinulsol. Kung unsa may ilhang reaksyon kung masuko pananglitan, buti pasabot dili na sila madinawaton. So useless yapon ang imong sakripisyo kung magsigi kag wali kanila sa pulong sa Ginoo. Nya ang tambag sa Ginoo, humani mo sila walihi. Kung dili gud sila madinawaton, sirado ang ilang una-una, sirado ang ilang kasing-kasing. Ang imong buhaton mao ni pangitag mga tao nga madinawaton. Kay kung imo silang sigihag wali, dili gyud madinawaton, mag-away ra mo ana. So dili na magkatabang ang imong mga hagog sakripisyo. Ipadayon ang imong pag-ampo para nila, para
na ay mga tao nga ipadala sa Dios nga mabago sila. Nya kalipay nimo nga mahitabo na sa panahon nga sila mga lagad na sa Ginoo. Sa simbahan sa Tiatira mga kaigsonan, ang imong makit-an diha nga gimonitor gyapon sa Ginoo ang mga tao sa Smyrna kay ang church sa mga kaigsonan sa akong gikaingon mao na ang mga tao kita. Walay tao nga wala at monitora sa Dios. Kutob sa mga taong mintuo midawat kang Hesukristo og naghinulsol og nakagipasaylos Ginoo. Kumbaga, ang tanan gimonitor na sa Ginoo. Og diha giklaro sa Tiatira nga nakakita gyud ang Dios sa matag usa nato kasing-kasing. Sa matag usa nato kauna-una. Mahitungod sa gugma, pagtuo, sa atong binuhatan, walay nalilong about pagpangalagad, naabatay pag-antos, naabatay pagpailob mga kaigsuonan. Nakitaan sa Ginoo. Lamang sa dihang nakita sa Ginoo ang mga simbahan sa Tiatira or Tiatira, no? Dito nakitaan nga naaman di ay mga simbahan nga mi-welcome sa mga propeta nga napaka-propeta like ni Jezebel. Pero nagtuklod sa mga tao sa paghimo og sala. Nagtuklod sila nga okay ra ng pagpuyo-puyo, okay ra ng paglibin-libin, or okay ra ng mga kanang pagkabit-kabit. Munang ang ubang mga simbahan kung imong lantaon, mura ni sila mga Tiatira. Makita kag mga simbahan nga ultimo ganing nagdala nagpuyo-puyo, mao na ang espiritu sa Tiatira. So dawaton usab nato na nga naagyo na sila. Makakita gyud ta even sa imuhang mga kaila siguro dunay mga simbahan gyud nga yes about sa gitawag pagsimba na sila'y pagsimba, about sa gitawag mga paghalad na apod sila'y halad, about sa pagkanta oy nindot pod kaayo nga manganta, about sa music ministry na apod sila'y music ministry, na apoy children ministry, na apoy healing. Pero ang problema kay ang ilang nakatunan gikan sa pagtulon-an ni Jezebel. Kumbaga okay ra gyud sa ilang pagpangalagad kanang magkabit-kabit, okay ra sa ilang pagpangalagad kanang magpuyo-puyo. Muna nga ayaw katingala nganong dunay mga tao nga bisan kung nagtuo Ginoo naglibin-libin ra. Ayaw katingala ug ayaw kahibulong nganong dunay mga tao nga nagsimba sa Dios bisan gani nga nagdala na nagkabit-kabit ra. Ot ipasabot, nagpuyo silang dili kasal kay di sila makasal kay usa ka mga minyo. Unya tungod kay gisudlan sila sa gitawag espiritu ni Jezebel nga usa ka propeta nga nagpatuo mga kaigsunan nga ang bakak insakto, nagkandak sila gitawag holy wedding. Munang ayaw mo og kahibulo nganong doyonay mga simbahan nga na mag-holy wedding bisan kon ang ilang gikasal dako kayong minyo. Tungod na kay ning tuo sila sa Dios pero ning tuo sab sila sa espiritu nga naa kang Jezebel. So ang pangutana ana mga kaigsunan, makasulod ba na sila langit? Para nila makasulod sila langit. Kay ang tanang tao libre nga moangkon mosulod og langit. Pero prinsipyo sa Dios wala itago sa Biblia. Kumbaga wala niya ililong sa tao. Iyang gipadayag kung kinsa gay makasulod og langit. Daghan kay mga bersikulo nga magpamatuod nga ang mga taong makilawason, mga tao nga nagsimbag Dios ug uban pa, di gyud makasulod og langit. So kinsa may atong tuuhan? Sila, espiritu ni Jezebel or ang Biblia? Alang nako, tuuhan gyud nako ang Biblia. Sundon gyud nako ng Biblia. Muna nga diri lang sa ato nga programa even sa simbahan nga akong gidala. Di gyud ko mosugot nga dunay magdala diha nga wa makasal. Di gyud ko mosugot kay ako nang tulubangon sa Dios. Responsibilidad nako ng mga tubang ko anak sa Ginoo nga dunay mga ngalaga diha nga magkabit-kabit ra. Muna nga for example, naay ko'y mga gidala nga mga tao niya, magbuot na sila. Muhunong ko sa pag-atiman anak nila. Kay useless man, nga magsigi ko gwali, aning mga tawhana, unya naa sila'y doktrina. So ay kapuslanan. So adto ko sa mga tao nga, mudawat, adto ko sa mga tao nga, maminaw o malipayon nga mudawat sa pulong sa Dios.
wa ko kakita ninyo, pero hinumdumi, wa di ta ka tago sa Ginoo. Dili ta ka tago sa Ginoo, mga kaigsunan. So unsa may tambag sa Ginoo, dapat maghinulsol. Ang word paghinulsol mao ang pagtalikod sa pagtulon-an ni Jezebel. Ang word paghinulsol mao ang pagbiya sa sala. Dili maayo nga naghinulsol ka unya sige ra pug pangabit. Naghinulsol ka sige ra pug bisyo. Naghinulsol ka apan ang tawhanon ra gyapon kinaiya ang imong makit-an sa imong kaugalingon. That is useless ang imuhang paghinulsol. Wa gyapon kapuslanan walay bili. Wa gyapon resulta ang imong paghinulsol. Speaking about paghinulsol, talikdan nimo ang mga sala nga imong ginulsolan. Biyaan na nimo na. O niya ipadayon ang pagkinabuhi sa pagpangalagad nga balaan matarong sa tubangan sa Ginoo sama ni Jesus Christ. Tutok ta ni Jesus Christ. Mo nay tambag diha sa Tiatira, mga kaigsunan, sumala sa ato ang gitun-an sa miaging natong live. O niya ang saad, mga kaigsunan, sa mga mudaog, mga kaigsunan, tagaan niya authority, tagaan niya gahom, tagaan niya katungod sa pagdumala sa mga tao, sa pagdumala sa mga nasod, kumbaga. Muna nga, naay mga pastor nga bisan og wala ka iskoylag tarong about sa edukasyon, pero ang ilang giwalihan mga pangulo, mga mayor, mga kapitan, mga dagko nga mga tao. Pero sila nga nagwali, wala gani makatarong og eskwela, mga kaigsunan, sa secular. Pero gigamit sila sa Dios. Tungod na kay gitagaan sila gahom, tagaan sila authority, tagaan sila og authority sa Ginoo sa pagdumala sa mga tao aron maatiman nila sa pulong sa Ginoo. Ngunang naay mga pastor nga ang ilang giwalihan maalamon, mga attorney, mga profesional, pero sila nga nagwali dili profesional. Nganuman, wala man nila dawata ang mga espiritu sama ni Jezebel. Pero bisag unsa pa ka profesional, unya giadapt nimo ang pagtulunan ni Jezebel, nangasal-kasal ba noon ka karon og mga nagpuyo-puyo, kanang naglibin-libin, nagkabit-kabit, like kanang nagkabit-kabit, puti pasabot minyo na niya imong kasal-kasal. Ang imuhang gisunod dili ang Dios, si Jezebel. So adto ta, mga kaigsunan, sa ikalimang simbahan maong Sardes. Aron ato ning mautingkay ang maong simbahan, mga kaigsunan, kuha ang inyohang Biblia nya ablihi diha sa Gipadayag kapitulo 3, na natas kapitulo 3, mga kaigsunan. Kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6. Sumubo ra ning mga mensahe alang sa simbahan sa Sardes. Ang mensahe alang sa Sardes, bersikulo 1 nagingon, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Sardes. Kini ang giingon sa nagkupot sa 7 ka espiritu sa Dios og 7 ka bituon. Nasayod ako sa imong mga gibuhat, ug nasayod usab ako sa nga gidungog ka nga buhi bisan tuod patay na. Busa pagmata og lig-una ang anaa pa kanimo nga hapit na mamatay, kay nakita ko nga ang imong nahimo dili pahingpit sa tubangan sa Dios. Busa hinumdumi kadtong pagtulon-an nga gitudlo kanimo og imong nadunggan. Tumana kini og kinulsuli ang imong mga sala. Kung dili ka magmata, muanha ako kanimo sama sa usa ka kawatan og dili ka mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Apan may pipila kaninyo diha sa Sardes nga wala magbuling sa ilang biste. Mukuyog sila kanako nga binistihag puti, kay takos man sila. Ang modaog bistihag puti og dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa tubangan sa kong amahan og sa iyang mga anghel ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Sa simbahan sa Sardes, mga kaigsunan, perting klaroha gyud ang mga mensahe dinhi. Perting yung klaroha. Kanang gihisgutan dinhi, mga kaigsunan, nga usa ni katao nga or mga tao ni sila
Kay ang mga tao mao man ang simbahan. Kita man ang simbahan, kita man ang templo, kita ang iglesia kumbaga. Naay mga tao nga kusog kay mo simba, kusog mo ampo, kusog pod mo basa, kusog pod mo kana bitang mo tudlo, kusog mo wali, siguro kusog pod mo kanang kumbaga about sa paghatag mo hatag sa mga amutan mo, amot. Pero ang ilang espirituhanon nga bahin patay. But ipasabot mga kaigsunan, kanang ang ilahang gilitok ug ang ilang gipamulong, kumbaga ang ilang gituohan, wala nila buhata. Dili nato makit-an sa ilang buhat. Kumbaga, dili makit-an sa Dios ang ilang pagtuo sa ilang mga buhat. Nagtuo sila sa Dios nga ang Biblia gikan sa Dios ug para sa tao, pero wala nila sunda. Ang ilang gisunod ang pagsimba lang, ang paghalad lang. Pero speaking about spiritual life diha sa pagkinabuhi matag adlaw, hugaw gyapon sila. Usas mga ilhanan, no, mga ilhanan sa patayng espiritu, kumbaga walay relasyon sa Dios. Mga tao ning mga Kristohanon nga patay og espiritu. Ang mga taong patay og espiritu, mga kigsunan, mao ni mga ilhanan. Bantay ni basig na anis imuhang kanang una or pagbati or kaha kinaiya. Makit-an nimo diha sa imuhang kaugalingon, bantay, pero dunay tambag ang Dios. Dunay mga pamaagi ang Dios. Unya mo nay buhata ang pamaagi sa Ginoo kung imong makit-an ang imong kaugalingon nga sama ka sa simbahan sa kanang naa sa ikalima, Sardis, no? Ang patay nga espiritu or ilanan sa mga patay nga espiritu, bisag buhi ka pero patay ang imong espiritu, kanang wala kay kagutom sa pulong sa Dios. Hilasan kang maminaw sa pulong sa Ginoo. Kuyaw na kayo ang imuhang kaluwasan ana. Naana ka sa delikado nga sitwasyon. Kumbaga kung sa kuan pa na sugar, high blood, murag kuan na, dangerous na ba? Bantayanan ng kaayo. Usas mga ilhanan, no, patay nga tao diha sa espiritu, kanang wala nay kagutom, kumbaga wala nay kagutom sa pulong sa Dios. Dili na interesado sa pagbasag Biblia, dili na interesado sa pagpamalandong. Unya kabalo ba mo ang mga taong patay nga espiritu, dili na nimo makit-an ang bunga sa balang espiritu. Dili na nimo makit-an. Dili na nimo mabati. Unya uyon-uyon na lang na sa mga tao kay nagkinabuhi man pud silang tawhanon. Ikaduha, sa mga patayng espiritu, no, sa mga ilhanan, sa mga patay og espiritu, wala nay kalipay sa pag-ampo. Kumbaga, kuan na lang kanang pang-attendance na lang ang prayer, pang-attendance na lang ang pagsimba. Ang mga taong wala nay kalipay sa pag-ampo ug pagsimba, bugat na kanila ang pag-adto sa simbahan. Dili sila malipayon, murag napugos na lang ba or kaikog na lang. Kung inana ang imuhang gibati karon, kuyaw na kayo ang imuhang kaluwasan. Sunod nga ilhanan, dili na madalag badlong ang imuhang kalag. Kumbaga dili na maulaw, baga na kay kagnaong sa pagpakasala. Ang sala murag sakto na. Mao nay mga taong patay espiritu. Mao nang ayaw kahibulong nga dunay mga taong masuko kung imong walihan sa mensahe sa Dios. Kay ang tinud ana buhi sila pero patay ang ilang espiritu. Og tuhi gyud na nga naa gyud ang mga tawhana. Kay gipakita man na sa Ginoo sa Biblia buti pasabot naa gyud ang mga tawhana. Pero ayog tuguti nga ikaw na. Pero dili ka kapugong kung naa na sa imong pamilya. Dili ka kapugong kung naa na sa imong mga ginikanan o naa sa imong mga anak. Ayaw hilaki. Nganong inana, kay ngano man, maunay gipakita sa Ginoo. Hilaka na nimo diha sa Ginoo, pero ayaw pagpakita nga mingdaog sila, pildi ka. Unsa may buhaton nimo? Dadaan sila sa mga pag-ampo unya ayaw isakripisyo ang imuhang tingog para nila. Kay ang imong tingog para nila dili panalangin. Sunod nga mga
ilhanan nga patay ang espiritu bisag buhi pa, sigig simba, sigig mo angkong Kristohanon, mo angkong magtotoo, pero nagpabilin diha sa sala. Og walay kabalaka mahitungod sa kalag. Walay kahingawa or kabalaka. Dili concern sila about sa kalag. Mas gifalo nila ang ilang lawas, ang ilahang kaulag, ang ilahang gikaibgan nga mga butang, mga kailibgon mao ilahang gisunod. Dili ang mensahe sa Dios. Nagpabilin sila sa sala. Nagpabilin sila sa sayop nga batasan, bisan kung kabalo sila nga dili malipay ang Dios, bisan kung masubo ang Dios, pero padayon gyapon sila nga nagriles og nagpagawas og mga bati nga kinaiya. Wala sila respeto sa ginikanan, wala sila respeto sa mga pastor. Aron dili ka mabugatan, dawata sila nga naa gyud nang mantawhana. Kay kung dili ka mo dawat ana, maluya man ka. Maluya man ka. Ibin ako mga kaigsunan, sa tanan nga mga akong giwalihan, gitudluan, gidumala, panguluhan, ako ginang makitaan. Kining 7 ka klaseng simbahan, ako mismo makakita nga naagyonis mga tao. Mao na nga kining tanan mga kaigsunan nga atong mabasa diha sa Biblia labi na gipadayag. Aron dili ka mabugatan, aron dili ta mabugatan bitaw sa pagpangalagad. Dawata na nga naa sila. Sunod nga mga ilhanan nga patay ang espiritu sama sa ato ang sundan nga simbahan nga maong Sardis. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Sunod nga mga ilhanan kana bitang bugnaw nga pagkinabuhi. Mura na sila og kana nga simbahan sa katapusa nga simbahan bitaw sa kuan gipadayag kana nga simbahan sa Laodicea nga bugnaw dili gyud init nya dili pod kana bitaw kuan gyud siya init-init lang bugnaw-bugnaw inana bitaw. So wala sila igong pagbati, dili sila murag kanang mga bugnaw-bugnaw nga kinaiya ba, dili na kabalong mubarog. Uyon-uyon lang na sila. Naay mga tao nga uyon-uyon ministry bitaw. Dili na sila mubarog. Kung are ka sa, kumbaga asa tong pabor, adto na sila. Dili na sila mo pabilin sa naay mga pagsulay. Dili na sila mo unong. Kanang mga lukewarm nga mga espiritu or bugnaw-bugnaw nga espiritu diha sa pagpangalagad. Mga tao na nga dili kabalong mo unong. Biyaan ra ka ana. Nya moadto dayon na sa mga simbahan nga mura og sadya. Moadto dayon na mga simbahan nga mura og kanang mga tubo. Og naay mga pastor nga inanag kinaiya. Nga asa ganitong kusog adto. Og asa ganitong hinay bisag diha na sila ni affiliate, bisag diha na sila ni nagsugod, asa ganitong mga naay mga pagsulay biyaan. Naay mga pastor nga inana. Kinahanglan imo na siyang tuuhan. Kinahanglan imo na siyang dawaton. Kay maunay gisulti o gipakita sa Biblia nga maugunay mga ilanan sa mga taong patay nag espiritu. Dili ka antigong mo barog, kumbaga dili ka antigong mo laban. Dili ka antigong mo antos. Dali lang mahiubos og mamutos og mobalhin og laing simbahan. Adto day mo pailalom o niya mo daig day anang simbahan na o niya katong iyang gigikanan iya daing daoton. Mga bugnaw na silag espiritu. Lukewarm spirit, kumbaga. Mga espiritu na sa Sardes. Mga igsuon ko sa Ginoo. Yang anong naaman na sila? Tungod kay maunay usas mga klaseng espiritu diha sa simbahan. Kagipakita din his ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Unya, sunod nga mga ilhanan nga nagpakita nga patay og espiritu kanang ilahang gikalimtan ang Dios. Magtrabaho sila, ilahan ang patuohon ang ilang kaugalingon tungod sa ilang abilidad, tungod sa ilahang mga sakripisyo kahago, mo nang nakakaon sila. Dili sila kaantigong magpasalamat sa Dios. Ang trabaho nga kalibutano, mga butang, bisag unsang mga kanabitang, mga panginahanglanon, mauna na'y sintro nila. Dili na ang pagdaig sa Ginoo. Kumbaga, mga kaigsunan ko sa Ginoo na ay mga Kristohanon nga
nga mas priority nila ang trabaho kaysa pagpangalagad. Kung makakita ka na sa imong kaugalingon, bantay kay naa na kas dangerous, naa na kas delikado, ang imuhang kaluwasan delikado na. Danger nang kaayo. Unya panalitan kung moabot ang Ginoo, malangit kaha ka. Kung ikaw mo'y pangutanon siguro, patuohon imong kaugalingon langit kay maluloy ang Ginoo, pasayloon ang Ginoo, mahigugma ang Ginoo, imo ra nang pagtulunan. Pero ang giingon sa Biblia, kung maabtan ka nga nagkinabuhi niini, di gyud abli ang langit para nimo. Unang para nako, og ako naghahangyo kaninyo, ayaw gyud tuguti nga mauni makit-an sa inyong kinabuhi. Kining mga ilhanan nga nagpakita nga patay di ay ang espiritu. Wala na kagutom sa pulong sa Dios. Dili na ka malipay kung walihan, wala na kay kalipay sa pagampo pagsimba, ug na kaayo ang imong pagsimba, dili na nimo mabati ang paghilak. Ang kaniadto grabe ka makahilak karon, naa na ang kasuko kung magampo ka. Unya wala na kay dili na ka makumbikto. Kumbaga, nya magpabilin na ka sa sala, murag ang sala, murag okay ra nimo. Wala na kay paghinulsol. Unya bugnaw ra gyud kaayo ang imuhang pagpangalagad sa Dios. Ug ang imuhang gi-priority mga trabaho dili ang Biblia. Gi-priority nimo ang trabaho. Bantay kay delikado kayo ang imong kaluwasan na. Kung naa man ganis 50-50, sobra pa ana. Gamay na lang kay porsyento ang imong kaluwasan na. So, unsa may buhaton Pastor Gideon aron mahibalik ang imuhang ang makabaton kag relasyon sa balang espiritu. Una sa tanan, buhata kining gitawag sincero nga pagampo, paghinulsol. Diha sa Buhat kapitulo 3:19, dunay tambag ang Dios pinaagi sa iyang mga lagad niya. Pag hinulsol kamo og balik ngadto sa Dios, aron ang inyong mga sala mapapas. Buti pasabot mga kaigsunan, dunay mga taong nangalagad pero nagkinabuhi ra gyapon sa sala. Ang buhaton ipaduol kanunay ang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Sinsiro nga pagampo nga Lord, papasa ning akong sala, pasaylo ako. So mo nay buhata, kung makakita ka sa imong kaugalingon, oy luya naman kay kamo basag Biblia. Di na makaganahang mo ampo. Unya ang sala mura naman noon og para nimo sakto. So para delikado imong kaluwasan, para dunay na kay chance nga makasulod og gingarian sa langit. Hinulsuli gyud ang tanan nimong mga sala. Paghimo og sincero nga pagampo. Sincero gani means kanang ayaw lunga samtang di pa nimo mabati ang presensya sa Dios. Ayaw biya samtang dili pa nimo mabati ang presensya sa Ginoo. Mao nay buhata, that is a sincero nga pagampo, sincero mga kaigsonan nga pagpadulong sa Ginoo. Nya sunod nimong buhaton aron mabuhay ang imong espiritu. Ibalik ang imong pagbasag Biblia. Ibalik ang imong pagtuon sa pulong sa Dios. Pakana kanunay imong espiritu sa mensahe sa Ginoo. Maski gamay lang, basta taga-adlaw, maski mubo lang pagbasa o pagpaminaw. Mo nang usahay mubati ko kaguol kung dili ko ka-live. Kay kabalo ko nga naay mga tao nga naghulat. Kabalo ko nga dunay mga tao nga uhaw sa mga pulong sa Ginoo. Mao nay akong giatiman. Wala ko mo atiman ana mga taong patay og espiritu. Kay mga gahi nag-ulo. Mga rebellious nga mga kinaiya. Nag-uol ko sa mga taong uhaw, kinsa may mo atiman nila. Mao na nga kagabi mga kaigsonan wala ko ka-live kay na ako'y giatiman sad nga mga buluhaton sa umlabot na tong anniversary dito sa Tumunoy. Kontak kog mga kaigsuonan nga maopoy mo dala sa ato nga praise and worship sa ato ang Thanksgiving sa Tumunoy. Muna nga salamat ko sa Ginoo sa ihang pag-atiman sa ato mga kaigsuonan sa Tarcom, sa Sudlon, nga bisan kung naay mga pag-uyog, mga pagsulay apan kanunay silang nagpabilin nga matinud-anon sa pagpangalagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa mga kaigsuonan nato sa Tarcom. Pinalunguluhan ni Pastor Erwin, Pastor Junel, Pastor Miliboy ug Pastor Alvin. Ato mga kaigsuonan nga bisan sa mga pagsulay wala gyud daog nagpabilin nga sincero nga nangalagad og nagpabilin diha sa tinuod nga pagpakigrelasyon sa Ginoo og respeto sa ilang pangulo.
O sunod nga mga pamaagi, kinahanglan na agyoy pag-ampo, dili lang pagbasa. Ang pag-ampo mga kigsunan ayaw ipakitang tao. Kinahanglan buhaton nimo ni bisan kani sa imong pagbiyahe. Ayaw gyud wad-a ang pag-ampo. Buhata bisan kon nag-drive kag motor, pwede ka makiistorya sa Ginoo. Kay nagmonitor ang Dios nimo. Pwede kang madunggan. Basta dili lang gyud ka muuyon sa sala. Mao gyud nay giklaro diha sa Biblia, ayaw gyud uyoni ang sala. Nga ang sala mahimo nung sakto. Pakiistoryahi ang Dios bisan gamay lang kaayo gamay lang kaayo. Basta kay regular na nimo nang gihimo. Timan malipay na ang Ginoo nimo. Mingaon ang Dios nimo. Himuan na siya. Nagtrabaho man ka, naghigda man ka, dayong katulog, ayaw gyud wad-a mga kaigsunan. Labi na gyud diri sa atong programa, ayaw wad-a ang pagsunod ni ini o pag-share ni ini ngadto sa uban. Kay usanas mga makatabang nimo aron ang imong espiritu magpabilin nga buhi ug dunay relasyon sa Ginoo. Kini atong programa, pakigistorya sa Ginoo, kanang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Dako kay ni siya katabang. Moingon ko 100% nakatabang ni imuhang Christian life. Sa imuhang pagtuo, pagsalig ug pagdawat sa pulong sa Ginoo. Moingon kong bless kay ka. I declare nga gibless ka kanunay sa pulong sa Ginoo sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Muna nga ako mismo maka-feel nga mabugatan ko, masubo ko kung naay mga time nga di ko ka-live. Lamang naamang gyud mga dili kalikayan kay kinahanglan sad nakong atimanon og kinahanglan sad nako nga buhaton ang mga buluhaton pod nga maoy kikinahanglang unahon. Muna nga sometimes dili ko ka-live pero gitinguha gid nako nga maka-live pod no. Ang ako lang gidasig kung dili ta maka-live no sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ayaw wad agyon ang pagigsulti sa Ginoo. Labi na gyud sa pagbasag Biblia. Sa ako nagikaingon bisag gamay lang. Bisag gamay ra buhata. Moingon kong ang imong espiritu buhi kanunay atubangan sa Ginoo. Ayaw ipakitang tao kundi diha sa Ginoo. Sigurado gyud kang malangit ana. O niya pagpapuno sa Espiritu Santo. Pagpapuno kanunay. Sa unsang pamaagi ka na magpapandong ka taga Domingo, tumba puno na pug ka. Dili na siya. Dili na mao gipakita sa Biblia nga taga Domingo pandong, taga Domingo tumba. Uman ako. Salamat sa Ginoo. Akong anak nangagdag kaon. Sayo mo kog kaon, sayo kog ligo, sayo pod og kuan. Aron na ako'y time sa pag kuan ninyo istorya kay unya human ani mulakaw mi. Usahay ning kamot sad ko nga kaon pod ta. Amo na nga magunaguna sad ko sa ko ang baol gamay. Gunaguna unya sa kabalo ba mo nga maguna ko na nga ko ang nauna na nga akong kasing-kasing ninyo sa pag-iistorya sa pulong sa Ginoo. Tinuod na. Mas kalipay na ko ang silent. Kana bitang hilom apan ako nahuna nakikisulti sa Dios. Maunay ako agyod. Ngano ako nang gisulti? Dili lang aron makita ninyo ang ako ang kahimtang. Kundi makakataon mo kung unsay akong gihimo. Nga ang akong giwali, dili lang ninyo makitaan sa pulong kundi mismo kamo makadungog nga mao na akong gi-practice. Maguna ko kagahapon naguna ko sa ako ang mga gabi nya gisusi sad nako akong magamay kalubasahan. Nya naamay na bunga, nakautan po kog gahapon. So ako po nang gitudlo gyud sa mga nagdumalag simbahan nga dili gyud maayo magtinapulan. Wa tay maani og wala tay mabuhat, wala tay madawat ana pagka matinapulan, di na siya magkatabang. Kung ningkugita sa pagwali, ningkugita sa pagtudlo, dili sad nato undangon ang panginahanglanon sa pamilya, like pagkaon, like sa mga panginahanglan sa simbahan. O ni akong gipasalamatan ang Dios nga paday na siyang nagtagbo ibin karong simunahon na kung naani pag-init, i-deliver na tong para sa flooring, no? Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo mga kigsunan akong gidaig pasidunggan ang Ginoo nga padayon siyang nagatiman sa simbahan nato. Gani dunay mga tawo nga gitagaan niya kadasi gugma nga magtagbo sa unsa may mga gikinahanglan. Kisa ako nang gikaingon, walay
dili makita sa Ginoo. Kung nagpugas ka, timan muanay gyud ka ana. Kung nagtanom ka, timan dapat nimo nang atimanon. Dapat nimo nang bisbisan. Dapat nimo nang imo na siyang monitoron para muani ka. Muna nga, salamat sa Ginoo nga diri sa tong programa, daghan na kayong nabuhat ani. Una, mga simbahan, mga tao nga nangausab. That is a church. Mga tao nga hangtod karon nagpabilin nga matinud-anon. Unya, daghan na kaayo ning gidugang ang Dios sa atong programa. Nakatukod na og duha ka FM station didto sa Tanhay ug diri sa Malabuyok. Unya, daghan pong mga FM station nga nag-hook up sa tong programa diin klaro kaayo nga ang Dios nagapamuhat. Moingon ko nga ang Dios nagpamuhat sa imong kinabuhi. Ang Dios nagpanalangin sa imong kinabuhi. Ang Dios kanunay nag-monitor sa imong kinabuhi karon og sa unahan sa imong kinabuhi. O kanunay kang gigiyahan, gitudluan aron ang imong kinabuhi kanunay panalanginan sa Dios nga atong gilaganan. So ayaw ang pagpapuno sa balang espiritu. Ang pagpapuno sa balang espiritu mao ni hangyo kanunay ang Ginoo. Naay mga awit ana nga mapahaom. Pun ako, Hesus. Like David. Si David mga kaigsuonan, wala man siya magpapandong og mga propeta. Timan dunay mga propeta at sa panahon ni David, like propeta ni Nathan. Si David mga kaigsuonan, nakigsulti ra gyud sa Dios. Ingon siya, hatagi ako kanang matinahuron. Naaman siguro na sa Salmo 50. Murag ako ning nabasa sa Salmo 50. Nindot man ko nang sige kagbasa mga kaigsuonan kay kung naay mga mensahe nga moabot sa imong kinabuhi makamatik ko dayon kag asa to dapit. Ako rang trayan kung naaban ni sa 50. 50. Salmo 50. Or ako rang pangitao na kung naaban ni sa Salmo 50. Asa man ting Salmo ani. Jeremias, Isaias, dayong panultihon. Okay. Wala sa 50, ako ni siyang tan-awon. Kung wala gani sa 50 na anis unahan. 51 atong tan-awon 51. Basta kay bersikulo 10 to. Kung wala gani sa 50 na 51. Naara gyud dool ra gyud na dihang kapitulo ha. Basta kay na ato sa bersikulo 10. 51. Bersikulo 10. Sige. Amo ni. Si David wala siya magpapandong, wala siya maingong mangita kog propeta nga magpapandong. Karon perti nadaghan ang mga propeta ron nga kusog kay mamandong. Nagpaka-propeta or kaha propeta bagyod, no? So dili na maoy pamaagi nga gipakita sa Dios. Even sa New Testament, diri ra sa panahon ni Pablo, doon na siya gipandungan og nakadawat sa balang espiritu pero dili po taga Domingo. Kausa rasad kay kung mapuno kas balang espiritu, dili po na mahitabong sunod Domingo magpapuno na sad ka, sunod Domingo magpapuno. Dili na sama sa charger mga kaigsuonan or sa cellphone nga kinahanglan nimong i-charge. Nga kinahanglan pag kuryente nga magpapuno dayon ka, magpapandong na kay mga propeta, pandungin na po ko propeta, murag na lubat man ko ani ay. Sunod Domingo, labi na Huwebes, naitabo, murag nakasala, pagka Bernes, murag nakasala na pod. Hubas na sad ang dihog sa balang espiritu, murag nalubat na pod. Anoon, hapit na Domingo, mo ato na pod ta simbahan, kinaay propeta ditong mga ampo, tumba na pod. Dili na mao. Kanang tumba mga kaigsuonan, that is deliverance. Dili pod maayo nga taga Domingo deliverance, sige kag deliverance, sige ra pod ay kagpakasala. Now ang gipakita diha sa Biblia mga kaigsuonan para mapahaom gyud ang ato ang kahimtang bitaw nga Kristohanon. Kay dili po ta matingala nganong naay mga propeta nga tumba-tumba karon. Kay naa naman sa Biblia gyud. Gipakita man gyud sa Biblia gani giklaro gani nga mas daghan pag milagro nga atong makita
nga mabuhat sa mga mini nga mga magtutudlo, sa mga mini nga mga propeta, pagpahisalaag sa mga taong way tuntog Biblia. Nya giingon pa gani niya bisan gani ang pinili kong mahimo. So delikado ni mga tawhana. Unya ang mas delikado ikaw kung dili ka magpakabana sa imong pagka-Kristiyano. So diri sa Salmo 50, 51 di ay, versikulo 1. Versikulo 10. 51, versikulo 10. Putlia o Dios ang akong kasing-kasing ug hatagi akong bag-o ug masinugtanong espiritu. O kayaw akong isalikpay. Diyan mo makitaan mga kaigsunan. Speaking about pagpapuno sa balang espiritu, dili na kinahanglan kang magpapandong para mapuno ka. Pero kung kinahanglan siguro, dili na maoy gitudlo pud sa Biblia. Ang gitudlo diha mga kaigsunan, ang mga apostoles, nabay nagpandong sa mga apostoles sa dihang napuno sila sa balang espiritu dadi og Pentecost? Wala. Wala pud sila mga kaigsunan kana bitang nagampo ra gyud sila, nagdahig sa Dios. Pero nabati nila ang presensya sa Dios. Sincero ra gyud, mo nay akong giingon kaganina, sincero ra gyud ang pag-ampo dapat nimo. Bisag ikaw ra usa, ma-feel nimo ang pagkapuno sa balang espiritu. Buhatan na ayaw gyud panundog sa uban kay wa kakita nila. Labi na ron sa mga propeta karon kay misod na sa gitawag politika, misulod na mga kaigsunan sa tanawa ra gud. Pagsulod nila sa pagka-politika, ang uban mo ingon na murag okay ra ang simbahan Katoliko. Mao nay bantayanan. Unya ang mga pastor sad nga mga babaw pod kaayo og pagtuon sa Biblia, aning kunik pod down. Munang moingon gyud ko, insakto gyud ang giingon sa Biblia, ngas jutay ra gyud ang nakatultol, nakadumdum sa sigpit nga dalan. Di gyud na mahitabong mapakyas. Kay ang tanan nga gisulat sa Biblia, matuman gyud na. Bless kayo ang taong nagpabiling seryoso nga nagpakabana kanunay siyang kaugalingon diha sa iyang pag-ampo ngadto sa Ginoo. Kidaghang karong mga Kristohanon nga ang ilahang pagka-Kristohanon nagsalig na sa pagka-propeta. Nagsalig na sa ilahang mga pastor, mga pangulo, silang founder, wala. Dili na moy akong gitudlo ninyo. Dili na inana ang akong pagtudlo kay dili na maoy gitudlo sa Biblia. Like ni David, sa panahon ni David, nagigsulti sa Diyos. Wala siya magpatawag ng mga propeta, pandungi ko ninyo. No. Siya mismo nakigsulti sa Diyos. Kung ikaw, nakakita nga bugnaw na ang imong pagpangalagad, himo og mga pag-ampo, himo og mga pagdaig, ngadto sa Ginoo. Unya, pangayo sa Ginoo nga, Lord, wag ko'y mahimo kung wala ka. Nanginahanglan gyud ko nimo. Unya, likay ang pakig-uban sa mga dili magtotoo. Sunod, nga pamaagi aron mahibalik ang imuhang relasyon sa balang espiritu, pakig-uban sa mga magtotoo, pakig-uban sa mga buhing magtotoo. Specific nako nga pagkasulti, pakig-uban sa buhing mga magtotoo. Kana bitang makatabang, makapadasig, makapatubo sa espirituhano nga kinabuhi. Ang mga kana bitang buhi nga mga magtotoo, kana bitang nagtuo nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Dili kay makig-uban sad mo anang mga magtotoo nga kusog kay mang libak, kusog kay mang daot. Unya kung makakita ka anang mga magtotoo nga inana og kinaiya, dili na sila kahimog libak sa ilang kaugalingon ug dili na sila kahimog daot sa ilang kaugalingon. Buti pasabot dili na sila matudloan. Maunay problema mga kaigsunan kung maunay imong kauban. Munang akong advice mao ni, ilayo ang imong kaugalingon sa mga Kristohanon nga mas maayo sila kaysa uban. Ang tao nga muila silang kaugalingon nga mas maayo sila kaysa uban, dili ang Dios mo'y gipadako kundi dili ang ilang kaugalingon. Ang mahitaboan na mga kaigsunan kabalo mo sa kusog na kay silang manglibak, kusog kay na sila manaot. Kung makakita kag Kristohanon nga kusog kay manaot, kusog kay manglibak, ilayo ang imong kaugalingon nila. Ayaw pakig-o, hugoy-hugoy nila. Kay maunay ako ang gibuhat sa akong kinabuhi, og ako mismo ang nakamatikod
akong isugilon kaninyo nga nag-uban ang Dios sa akong pagpangalagad. Nagpanalangin ang Dios sa ako ang pagpangalagad. Dili na tungod nako, kundili tungod na kay gitudluan ko sa Dios. Tungod na sa tabang sa Dios. Gitabangan ko niya nga barugan ako ang iyang mga pulong. Gitabangan ko sa Dios nga mubarog ko sa iyang mga pagtudlonan. Sunod, ipadayon ang pagbuhat og maayo og pagserbisyo sa uban. Ayaw gyud undangi ang paghalad og pagtabang labi na gyud sa mga Kristohanon nga tinuod. Labi na gyud sa mga buluhaton sa simbahan. Muna mo kong bless kayo ang mga tao nga dunay kalipay sa pagtabang o walay pugong-pugong sa pagtabang o sa pagtabang o sa pagtabang. Kay ang tanan nilang gibuhat, suklian og balusan gyud na sa Ginoo. The word ganti mga kaigsoon nagpakita na nga duna kay gibuhat. So diha sa simbahan sa Sardis mga kaigsunan, imong makit-an diha nga gisgutan nila ang nakitaan sa Dios nga grabe ang ilang pagsimba pero wala na di ay sila relasyon sa Dios. Patay na ang ilang espiritu. Kumbaga, patay na ang ilang espiritual nga kinabuhi. So ang tambag mga kaigsunan mao ni pagmata, liguna ang nahabilin nga naa kanimo og paghinulsol. Unsaon man aron magmata? Mao na atong hisgutan kaganina mga kaigsunan. Unsaon aron makahinulsol? Bulagi ang mga taong dili mahinulsolon. Ayaw, dili pod ka nang magtiayon, magbulag sad mo. Buot ipasabot, ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong dili mahinulsolon. Ilayo gyud. Sunod atong hisgutan mga kaigsunan kining Philadelphia. So kining Philadelphia, mo ni atong hisgutan mga kaigsunan. Og padayon ako ipahibalo sa atong nga programa sud sa 30 ka adlaw or 30 ka live nato, wala tay dawaton nga mga request songs. Wala na tay mga request songs nga dawaton pero pwede ra mo maka-request siguro kanta kanang ato rang gitarahon. Ato rang gitarahon dili lang nato ikuan og sounds. Pero naatay mga sounds katong atong gipanggama. Kato atong gipanggama nga kita mismo. Kaya ko nang gimonitor ang ato ang Facebook page ang pulong mo kinabuhi ko sa pagkakaron. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw sa tanan nga mga kaigsuonan no. Ako aning tagaan og pagtagad, maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Ni Brother Josepino Paran, Pastor Adila Fatbel Samera. Amen, praise God. Inday Dorlin inkabutin sa shout out ko sa pastor sa tanang Malipayon, mati sa pulong sa Ginoo sa akon nga anak, Manong Dove, Boboy og Bijal og si Hadin og sa ilhang papa nga tuas sa Baol. Pagkakugihan na silang papa. Good morning pastor og sa tanan mga sunod sa imong programa request kog awit Makalangit Born Again. Ang sa mga sa mga awit Makalangit kanang labi na gyud sa mga nas YouTube, wala lang usa nato tagay og pagtagad sa kunang gipahibalo. Si Jingjing Tordelio, maayong buntag pastor, o maayong buntag, maayong pagpaminaw. Si Marlina Garganera, maayong pakiguban. O si Inday Dorlin ingabotin sa yes, amen, ang pulong mo kinabuhi ko. Si Kobe Chan Sermona, maayong buntag. O maayong pakiguban ni Regina Aporcho. O si Shirley Mabasa. Hello pastor, maayong buntag. Salamat sa Dios sa imuhang live karon. Ngutana lang ko pastor about sa akong damgo nga nangibot daw ko sa bunga sa talong. Nangibot daw ko sa bunga sa talong nga naa sa yuta. Nangibot or namunit. Gipang ugsok. Okay, mga bangko daw kaayo. Mga dagko daw kaayo pero luto na daan. Siya pinaagi sa pagsugba. Unsa kaha ang meaning ato nga damgo? Nako pastor, salamat daan sa kabuntagon. God bless, watching from Davao. Kung kaanang maong mensahe sa imong damgo, material na siya. Dunay panalangin ang Dios nga imong madawat nga dili na nimo haguan. Kumbaga imo na lang na siyang dawaton. Dili na mistil nimong itanom kay gitanom na daan. Kumbaga dunay mga tao nga ipadala ang Dios nga muhatag nimog pagkaon. Spiritual nga mensahe na ay mga taong ipadala ang Dios aron kaatiman nun. Mao nay mensahe gunod sa imong damgo. Si Maria Victoria Perez, maayong buntag. GPC Santiago, good morning pastor sa tibok nimong pamilya. Kanato nga mga igsoon diha kang Kristo, salamat
Pastor, permi namo madungog ang pulong sa Ginoo. Amen. Tinuod jud pastor, bantayan gyud ang wali kung tukma ba sa mga pamaagi ni Hesus. Gikan ni Pastor Carmen Mahilom. Bantigi, si Morena Daitol may buntag, maayo nga pakiguban, matud pa mauna lang na akong buhaton, mo bisita na lang ko sa akong mga parente nga ahaw sa pulong sa Dios. Sige. Padayon Pastor Carmen Mahilom, mag-uban ang Dios kanimo. Makatulo akong luha sa imong mga tambag. Dalaygon ang Dios, wa ko makabalo ug unsa inyohang gikinahanglan, pero nakakita ang Dios kung unsa inyohang gikinahanglang buhaton. So nahimong instrumento atong programa Pastor Carmen para moabot ang mga mensahe sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ug pasalamati ang Dios. Ayaw ka gol, ayaw ka loya, barug nga malipayon. Si Morena Daitol pastor na aman gyud mga parente nga dili madala bisag unsaon pag-share. Unya mo share sa lain tubagon lang ka og unaha o sa imuhang mga parente sa pag-share o sa kami. Undangan na ba na sila pag-share pastor? Ayaw undang ang pag-share. Nila ayaw pag-undang ang pag-share pero nila ay undang nga sa. Ayaw undang ang pagkampo. Na mga tao nga kontrahon na ka, ayaw na ipadayon. Ipadayon ang pag-share ngadto sa mga taong di mo kontra nimo. Ana lang. Simple lang kayo. May buntag di mi Medalyo, good morning pastor, watching from Davao City. May buntag matud pa Biblia gyud ang sundon. Gikan ni Carmen Bahilo Madigi. Si Marlinda Samyaw matud pa, good morning pastor. Minaw ko karon sa imong wali uloha pulong sa Ginoo. Lipay kaayo ko pastor nga nakaapas pako. God bless sa imuhang uban sa imong minahal sa kinabuhi. Request kog kanta pastor katong compose nimong gibag-o. Kinabuhing bag-o. Sige. Ako nang kantahon kada mga compose lang nato. Kay ako ang moabot man gud og 30 days nga inaani ang ato ang sistema. Mulimpyuhan ako ang atong page, ang pulong mo kinabuhi ko. Limpyuhan ako na siya after 30 days. Manay rason nga nung dili ko sa kumudawat og mga request. Kaya akong gimonitor ang ato ang page para makatabang po ni sa mga pagpa-uswag sa mga gikinahanglan pod sa ato ang ministry. Sa ministry nga gihatag gipil sa Dios alang sa kamayaan sa Ginoo. Si Ana Carillo, naapay mga puro gipangbiyaan ang pamilya. Nag-ipon, nangalagad sa Ginoo, dili maayo na panaminan. Ayas, tinuod na. Nang yun na inana, kay mao man ay gipakita sa Biblia. Si Ana Carillo, ako pastor, naka-encounter ko, giingnan ko nga, sige ko wali, pero bana nako dili mabag-o. Devoted Catholic man God, bana nako pastor, siya pod ako. Cross, ginapasan, hallelujah. Sa mga magwawali, no, doon na yung mga requirements. Dapat mauginay sundon mga gi-require. Kay kung dili man gud ma-comply na to ang gi-require sa Biblia o niya, mapugos lang yun tas pagwali, kay moingon tang maugitawag sa Ginoo sa Ginoo sa akong kinabuhi nga magwawali, mahimo man gud na siyang bugat kaayo. Og sa laing mga pinulungan, mahimo na siyang liyosli sa mga taong sweetos Biblia. Kay kuan man gud ang pinaka-example man gud ang ato magong pamilya. Mao na nga kana bitang requirements gyud sa mga magwawali. Wala man gyud na gililong sa Biblia, kay ang Biblia hingpit og perfect man gyud nga nagtudlo sa tao. Wala magkulang-kulang ang Biblia kumbaga. So atong dawaton og sundon ang unsa may gi-require sa Biblia. Ang mga magwawali dapat katuohan sa mga anak, dapat kanang mga anak kasakop sa pamilya. Panimalay. Naamay mo mga anak, na sila pamilya, na sila mga desisyon. Ayaw po na sila maoy kanang agda. Nya ang giingon diha mga kaigsuonan sa Biblia, kinahanglan usaray asawa. Importante usaray asawa, usaray bana. Si Marlinda Samyaw, tinuod na pastor, active sa ilang kalihukan pero wala di ay magsunod sa kabuton sa Ginoo. Ang tinuod pastor, patay ang tao kung walay buhat. Yes. Mao gyud ay mensahe sa Dios. Dili kay minaw ta ng mensahe sa dili gikan sa Dios. Si Marlinda Samyaw pastor nakabot
ako sounds. Naka-Bluetooth ako sounds dire, nakadungog pod ako mga silingan dire. Karon sila si Ate Helen, Ate Marlina og si Ning Mayot. Uy, maayo kaayo no. I-bless na sila sa Ginoo. I declare blessing in Jesus name. Og matod pa dinhi og among presidente dire sa amo Purok City sa City Tambes. I love you mga silingan. Nako dire sa Panay Tayon, Pastor Agusan del Norte. Pastor, salamat sa imong pagbasa. Oy, salamat kayo. Nindot kayo makaabot unta ta diha no sa Panay Tayon des Agusan del Norte. Salamat kaay sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban og ako magapag-ampo nga ati manon mo sa Ginoo diin maghari kanunay ang pagsinabdanay ug ang kalipay kahapsay yun sa pagpuyo. Mao gyud pinaka nindot nga pagpuyo ng naay kapsay. Si Pastor Carmen Bahilom maingon dire, amin ni action gyud kog kaluya pastor. At least ni action lang. Bitaw padayon lang pastor. Nibisita ko sa Tarcom na tambalan akong kaguol nga nakakita ko sa ako ang kauban sa imong gitudluan didto sa opera. Ana gyud. Pakig-uban gyud og sa mga tinud-anay nga mga ngalagad. Bless kay ko sa mga pastor gyud sa mga nagpuyo di Tarcom. Si Christopher Danao, good morning pastor. Maibuntag sa ninyo brother Christopher, ang Dios magpanalangin. Si Anali Karina Limpahan sa ikon, maibuntag, mayong pagiguban, bless ninyong tanan. Og si Marlinda Samyaw Rilabo, pastor lipay jud ko karon adlaw kay nakaapas pa jud ko sa imong wali karon adlaw. God bless pastor og sa imong mga anak, asawa og mga kauban ninyo sa simbahan ninyo pastor. Amping mo kanunay mag-inampo ay lang ta kanunay samtang nagpaabot sa pagbalik sa atong mahal nga Ginoo. Pagkanindutan ni Marlinda Samyaw, mabati nako ang imong kalipay sa pagpangalagad. Bless ka sa Ginoo sister. Si Carmen Mahilom, amin bisan asa kadapit bisan unsa nga sitwasyon na agyod mga pagampo. Si Jocelyn Morelio Buntog, maayong buntag pastor watching from Mayaba, Surigao del Sur. Daghan kaayo no ato mga kaigsuonan di Surigao. Surigao del Norte, Surigao del Sur, maimbuntag maayong pagpaminaw. God bless kaninyong tanan. Si Incarnado Saga Florimi, maayong buntag pastor, bag-o pa mi naka-open pagbasa masiguro ni nga live. Pastor, salamat sa Ginoo kay nakasabot mi sa live. Amo ang gipa-speaker imong live karon Pastor Gideon Candelario. God bless us all and to God be all the glory. Gikan ni Incarnado Saga Florami. Salamat kayo Florimi. Salamat kaayo ninyo, ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban. Unya amen, grabe gyud ang pag-atiman sa Ginoo sa imong kinabuhi og daghang kalag na katiman. Pastor Carmen, no? Salamat kayo. Regina Aporcho, praise God, hallelujah, Jesus. God bless always, Pastor, kauban sa imong pamilya. Kami, Pastor, kung wala kay live, magsige ragyod mi og replay. Mingaon yun ko ninyo, Brother Jose. I hope magkita tadiha. Na may time magkaanha ko diha syudad. Ora chat-chat lang on ta. Magkaanha mo ko syudad kay na ako'y kuhaon atong transistor radio o mga Bible. Onya si Incarnado Saga, request me og song Pastor Candelario Jesus ang tanan. Sa mga awit makalangit, sa ako nang ipahibalo kaganina, so sa wala pa mahibalo, alang nis wala pa mahibalo, wala lang usa tay mga request awit makalangit, gawas lang sa ato mga compose kay akong gimonitor ang ato ang programa, ang ato ang Facebook page after sa 30 days. Unya ako ang tan-awon kung unsay resulta. Kaya automatic maning mga wagtang ang ato ang mga live. Unya ako anang tan-awon kung unsay resulta, unsay request na pod sa Meta, no? Si Arlene Inot, maayo nga buntag og ni Pastor Renato Inot, maimbuntag ninyo Pastor og ni Sister Arlene. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-amumag, pag-atiman kaninyo og pagpanalangin kanunay. Si Ninita Pahang, morning Pastor, salamat sa Ginoo ning tanan. I love you all. Amen. Excuse me, no? Si Rinel Dolingoy, maimbuntag Brother Rinel, kumusta mo diha? Si Hallelujah, salamat Lord, dalaygon ka o Dios. Ika ni Pastor Carmen Mahilom.
Si Nima P. Silvano, maayong buntag Pastor Dalaygon ang Dios sa tibok nimong kinabuhi uban sa imong pamilya ug sa tanan nga nagsunod sa niini nga programa. Ug shout out di ay ko sa atanang mga tsurana ko sa imong mensahe Pastor. Manghinaot ko nga ilauntang paminawon ang pulong sa Dios. I-bless sila kung maminaw sila og dili maabot ra gyud ang panahon nga maminaw sila. Si Napoleon Romano ding lasa maimbuntag nimo diha nung si Ellen Garces, salamat sa kaayo sa pulong Pas. Welcome og salamat sa Ginoo. Si Arlene ng good morning Pas kag sa tanan nga nagapamati. Naabotay mga kaigsonan nga mga Hilonggo kag mga naga puyo diha sa Occidental sa Negros. Mayong aga ninyo diha tanan. Si Ninsky Lim, maayong buntag Pastor, nindot gyud kaayo maminaw sa pulong sa Ginoo. Matag drive Pastor. Nga salamat kaayo nakagigamit naakagigamit sa Dios nga mao ang pagdilaab sa ako ang kalag. Salamat sa Ginoo. Padayon na gyud ta kay ang mga ilhanan pertinang klaro ha. Si Ram Emerson o Famin, good morning Pastor, dalaygon ang atong Dios. Ang buhing Dios nga kanunay nagdasig, nagpahinomdom kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Pastor Gideon Candelario, maimbuntag watching from Mabini, Eskwelahan, Cebu City. God bless kanatong tanan gikan Incarnado Saga Florimi. Ay salamat kaayo. Kumusta mo diha sa Eskwelahan, Cebu City? Si Romilita Bugais, amen sa sad lang ko pa na apay mga magwawali nga makabuhay gihapon dili kagubot. Dili ka bubuoton sa Dios. Nagyod. Dili man na nato ikatingala kay gipasidan-an naman ta ana sa Ginoo. Romilita Bugais unya maangko na ang nakasala pero sala buhaton, sorry nag-judge nako. So daghan pag yun at ako ana lang ning tiwaso no kay gamay na lang nabilin diri sa mga mensahe di ay. Lucy Soto aw dili sadta magpadala nila kay iya man ta tubang magpagahi de jud na sila wala tay mahimo. Grasya na lang sa Ginoo maghikap nila. Sige. Anak gyud, maayong buntag Pastor, God bless kanatong imong kinabuhi Pastor watching here in Calatrava, Negros Occidental. Oy maayong buntag nimo Brother Marcos Monticelio. Si Marlinda Samyao, pakibasa god kon ani Pastor. Apelido Rilabo Samyao og Rapos Ilabore Fernandez mauna akong mga kaliwat dire Pastor sa Panaytayon. Uy may buntag sa imo mga kaliwat diha sa Panaytayon. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Si Inday Dorlin in Cabo, imin da laygon kaayo ang Ginoo Pastor, request awit makalangit dito sa cross. Okay. Dagahan karon nga mga tawo nga motuong Hesus apan wala go bag-o. Akong pag-ampo nga dihugan sila sa balang espiritu nga makaamgo sa tinuod nga pagkinabuhi nga naay Kristo. Nindot sad. Mayo nga buntag ni Marlinda Samyaw pag-usab no. Mayo nga buntag amin ang tao mga lagad sa Ginoo malipayon jud kanunay. Mao gyud. Si Ardito Bisin, no, may buntag nimo Brother Ardito. May buntag ninyo diha ang Dios magpanalangin. Request Pastor akong asawa nga si Ria Bisen nga ako ang karon na gisakitan og maayo sa tiyan Pastor. Ayohon na sa Ginoo niya. Pasalamat ang Ginoo. Marlinda Oliverio Bilario maayong gabi buntag no sa Isabelite. Marlinda Samyaw, I love you mga silingan nako tanan na giampo mo namo kanunay nga mag-uban ta sa pagbalik sa Ginoo puhon pagkanindutan no. Sige maayo nga buntag Pastor dalaygon ang atong buhi nga Dios sa iyang mensahe sa kabuntagon mangutana lang ko Pastor kung unsay angay natong i-research sa pag-Play Store kung mag-download og Bible app bahin ba sa magbawong pinulungan kay naaman god pinulungan nga laglom kanang sulay kadtong mayong balita o niya ang ihang cover bitaw itom nang itom siya bitaw nga cover kana mao na say maayong balita i-search lang sa imong Play Store maayong balita
Unya pangita ang cover nga itom. Kanang itom kay mauna siya ay Bible. Kay kini akong Bible ron nga gigamit sa ako ang gipang naa sa ako ang cellphone na dili na ni siya matransfer kanig laing cellphone. Kay old ni siya nga kuan Bible katong murag ipis out nila sa ilahang Play Store, kumbaga sa ilang storage sa Play Store. Ilang gi kuan. Ilang gi remove. Muna nga dili na gyud mapasa. Gawas lamang sa mga old model nga cellphone, mapasa na sila. Sige, na salamat sa Ginoo no sa iyahang mga pulong ug ato ang mga nakatunan nga mga mensahe diri sa atong panag-uban. Dalaygon ang Dios ug ayaw kalimti sunod nato nga live Philadelphia. Dili lang kay ko moingon nga unya or sunod basta mo atang-atangi lang gyud ninyo nga i-share gyud ang ato ang programa. Nya sa dili pa ko mo kuan manamilit mo ato sa tasa kuan kanang kanta no. Akong kantahon ang dito sa cross unya kinabuhing bago. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga lakad, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga laga, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Daghang mga katawhan, relihiyon ng pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa gugmang walay paglubad. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan,
pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili imong mga pulong, o Jesus. Salamat sa dungman, salamat sa dungmang walay paglubang, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko, ang kaluwasan nga naangkon ko. Ni akong Ginoo, nagasangpit kanimo, niya ako Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo, niya ako magpasalamat, niya ako sa pagdaig, butang makapamot kanimo, ani ang kinabuhing bago. Salamat sa kinabuhing gihatang mo, salamat sa kalipan ipaam mo, salamat sa kalinaw ipaari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Salamat sa imong kulong, salamat sa imong gugma, salamat nga gidawan mo ako, nakita mo na ang kasing-kasing ko. Ani ang kinabuhing bago, ihalad ko kini ani mo. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom, salamat o Dios sa imuhang pag-atiman kanamo, salamat o Dios sa imong pagdasig, pagpahinumdom, pagligon sa among pag-alagad kanin. I-bless ko na ako mga kigsunan nga nagsunod sa programa Pulong Mo Kinabuhi ko, pinagi sa FM Station 101.3. Sa tanang mga FM station nga nag-hook up, I declare blessing at sa tanang mga listeners, bisan pa sa akong mga followers o sa akong mga kigsunan nga nakakaroon sa nagkalaing mga lugar dapit sa Pilipinas o sa abroad, I declare blessing. Imo silang proteksyonan, ako silang itugyan isalig kanimo amahan, magauban magatagbo ka kanila, imo pagkamayo kanunay lang masineta ng baangkon. In Jesus name we pray, amen. Amen. Dalaygo ng Dios nga magapanalangin sa tanan o ang Dios magatagbo sa tanan. Ubanan mo sa Ginoo. Kini yung suon Pastor Gideon mo ingon na usab sa tong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. O good morning sa tanan. O sa tanan nga mga nangandoy nga dungog kanunay sa ato ang mga kompos, ang programa sa ato ang mga kompos no nga gisugdan nako pag limpyo karon,
pwede ra gyud mo bisita sa ato ang YouTube channel, ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Moadto ra mo sa YouTube channel unya i-search lang ang atong programa, ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nya na dito ang mga video, mga gipang upload na to, especially sa atong mga compose diri sa atong programa. Dalaygon ng Dios, magpanalangin kanatong tanan. Good morning, bye-bye, and God bless.